Kabayong ni sentro sa Randers City. Randers. Nataas nga building mo na health center. Ya kanang tapat. Grabe. Guys, snow.
may sentro sa Randers nga bay. Randers City. So mga bay, daghang salamat. Dini na lang kutob o kita ta sa sunod video. Kaya kalimot sa pag subscribe sa akong Letecia Jensen channel, YouTube channel. O daghang salamat sa pagsubaybay. Salamat, bye.